Mga iho na ginanay. Iho na gyud. Mga iho na ginanay. Iho. Nay, Ha? dili ba iho na diha? Ha? Dili iho na naa. Aw kana na ang nasa ilawom, dili na iho. Turo ka mo sila. Pero kaning ni ang galangoy-langoy sa taas, mga iho na kuno ni. Oh, Iho. oh iho. Mga iho. Oh, mga iho. Pagkanindot na agyo ilang taguan sa ino. Naitaguanan sa iho. Oo, naa. Uto sa ilalong dako kay isda ko. Oh, Nasukso. ikaw kaya ko nanay. Sa ito ay sana, labayan. Oo, wala labayan. Ibis. Basta Walang ibis na ibis. yan. Wala ibis. Ito na, bitago ang isda ko, misulod. Pugot tong, pugot. Pugot. Pugot? Oo, pugot. Napugot man kuno, sige. Paano ba nga doon? Hindi ko pata. Pugot na, pugot. O, mura upuan, mura o ka ng helicopter. Mura kuno helicopter. O, na, talaga. Ha? Oh. Wala na storage ko. Uy, hindi ko dahil nagpugot. Oh. Nay, atubang sa kamera inag-hi na ako diri sa Ocean Park. Ay, naku diri sa Ocean Park, lingaw kay ko ka, daghan kay isda. Oh, daghan kay isda. Daghan diri matula nga isda.